Ang punto nga akong ginahisgutan kanunay nga dunay duha ka mga butang nga dili mahimo siyawa, dili siya makabuhi og patay ug dili siya makabasa sa atong una-una. Pero sa panahon nga ablihan nato ang atong baba. O Lord God, our Heavenly Father, we thank you, O Lord, for tonight, for another opportunity to learn more about you, that even under circumstances in life, we are very certain that you will continue to bless us and you give us the right way out for us to be able to see the wonderful leadings, your wonderful leadings in our lives, O Lord. And we should be optimistic about life, and we are very certain that you will continue to help us and bless us because you are really for us. Give us the right wisdom now as we study together about this topic under circumstances. Thank you, Lord, for hearing and answering our prayers tonight. In Jesus' name we pray. Amen. Atong hisgutan, mga kaigsunan, ang topiko nga uluhan og under circumstances, ilawom sa circumstansya. Pila makanato karon dining kagabion nga naminaw sa atong broadcast nga kita na ilawom sa circumstansya, or we are under circumstances, not over circumstances in life. Circumstansya, mga problema, mga kaguol, mga tanghagas kinabuhi nga dili atong hinimo, pero hinimo sa uban nga mga tao. But we are in trouble. We are under circumstances. So karon, atong hisgutan ang mga importante nga mga teksto nga maghatag kanato og giya sa sulod sa atong pagstudio o pagstudy nining kagabion. Makita sa 2 Corinthians 1:3-4, gingon din ni mga kaigsunan sa balaang kasulatan na blessed be the God of Father of our Lord Jesus Christ, the Father of mercies and God of all comfort, who comforts us in all our tribulation, that we may be able to comfort those who are in any trouble with the comfort with which we ourselves are comforted by God. Daghantag madunggan mga kaigsunan nga mga Kristohanon kuno should never use the expression under circumstances. Tungod kay kita nagatuo sa Ginoo, kita nagaalagad sa Dios, unya dili ta makaagi og mga tanghaga o mga pagsulay. No. Ang tinuod, ang yawa wa malipay sa atong presensya kay siya ang kita nagatuman man naganata sa habig sa atong buhi nga Dios. But a believer in Christ should always live above circumstances in life as others are telling us. Pero many times, atong kinabuhi, nga kita naadiri sa kalibutan, nga puno sa sala, puno sa kaguliyang mga kaigsunan, we are still in flesh, and the devil, ang tildi nga kaaway, nga mo ang yawa, mga kaigsunan, ang nagailad sa itong unang mga ginikanan, nga dili na unta taangay, nga mahadlok kaniya, o magpailad pa tungod kay sa pildi na dito sa Kalbaryo sa cross, is always often is putting Christian down. So, kadaghang mahigayon nga kita, ang yawa, naningkamot nga kita, mabalhog nga tos kadautan. Bisan tuod, kita nagmadaugon. Pero mga kaigsunan, sultihan ta mo. Akong balikon ang prinsipyo o kanang punto nga akong ginahisgutan kanunay nga dunay duha ka mga butang nga dili mahimo siyawa, dili siya makabuhi og patay, o dili siya makabasa sa atong una-una. Pero sa panahon nga ablihan nato ang atong baba, yung madungog ug unsay naa sa atong una-una, then we become vulnerable. Unya siya din mo take advantage ug unsay naa sa atong una-una, then kita makasala o under circumstances pasabot sa atong ilusgutan karon mga kaigsunan. Unya pod, this old world is not a friend of grace, and Christian cannot stay smiling and sailing smoothly through life. That is a fact. Nga ato kanunay nga tun-an igsuon nga niining kalibutan na tungod kang yawa na ganing kamot gyud kung saon taniya nga mapildi sama sa eksperyensya nga nahimo ni Paul. Si Paul sa diha nga siya nahimong instrumento pa sa kaaway, nga siya nagabuntog sa mga alagad sa Dios kaniadto
o naga-persecute, pero sa dihang siya nag-aalagad na si Ginoo, sa dihang nagtugyan na siya siyang kinabuhi, tibuok niyang kinabuhi, nagtuo siya nga ang iyang dalan mga kaigsunan puno sa rusas o walay problema nga iyang masugatan. Pero he said, he carried the burdens of the church in his heart from day to day because of the challenges that he is facing every day. Now karon, atong gisalusgutan ng mga tao nga kanunay natong gina-admire sa balaang kasulatan mga kaigsunan. Labi na ning mga nagasulat sa Biblia nga gi-inspire pinaagis balaang espiritu. Sa Psalm 23:4, giingon din na igsoon nga, even though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil. For you are with me, and your rod and your staff, they comfort me. Igsoon, tinuod ka na, nga dili ta angay mabalaka sa atong kinabuhi, dili ta angay mahadlok sa atong direksyon aning kalibutan na, because we are very certain and very sure that we have a God, do natin Ginoo, nga mugiya o mo luwas ka na to gikan sa mga katalagman nga may tabo sumala siyang saad sa balaang kasulatan. Tanawa ra ni. Ang mga tao nga atong giidolo nga nang mo'y nagsulat gigamit sa balaang espiritu nga mo inspire ka nato, like Apostle John the Revelator. Sa diha nga sa panahon sa iyang kinabuhi nga tigulang na siya o gipersecute siya mga kaigsunan. Primero giluto siya sa usa ka dako nga kawa, pero wala gid siya nga puno sa oil nga gabukal-bukal. Wa man siya napaso, wa man siya nadaot. Ang gihimo gi-exile si John. Mo na endil ni John mga kaigsunan, nahitabo nga siya nahilayo na sa mga Kristohanon. Kini si Apostle Peter, kabalo ka nga si Peter ison o sa kalagad sa Ginoo, daghang sinulat sa Biblia nga naga-testify nga si Peter mismo nagadipinsa o nagabuhat alang sa Dios, pero tanawan siya nga, ako pang palabuhan ang nahitabo ni Kristo. Siya nagtindog man nga lansang sa cross, ako pabalik ko kay mas grabe ang salaod nga akong nahimo sa Ginoo o sa kaayo niyang gihimo sa akong kinabuhi. Karon, kini si Apostle John Mark. Natong primero si John Mark, primero unta gibabagan siya sa iyang pagkabatanon nga mo apil siya sa buhat sa Ginoo kay batanon palagi, pero sa diha nga nakita ang iyang sinseridad, pagkasinsiro sa pagbuhat sa bulaton sa Dios. Tanawara, luoy kani ang ending niya mga kaigsunan, tungod kay gihiktan ang iyang kuantiil unya gidguyod siya dito sa streets hantod siya na utot. Kini si Apostle Luke, kining usa ka si Dr. Luke, gihang siya, gibitay sa usa ka kahoy. Ang ending nila perting kuyawa, under circumstances in life, human sila nag-aalaga, nagabuhat sa Ginoo. Si Apostle Matias, tied on the cross to be stoned and beheaded. Gilansan siya para kang Kristo, pero gisigi og labay hantod nga buhi pa mangyod. Ila na lang paubos sa cross, human giputlan og ulo. Grabe ang nahitabo sa atong mga apostoles, mga kaigsunan, mga alagad sa Dios nga instrumento sa pagmugna sa balaang kasulatan nga gi-inspire sa Dios pinaagis balaang espiritu. Yet mo nang ilang ending, Apostle James, kanang Fowler's Club, murag ang tumoy anak niya igsoon, murba siya o kanang mura siya racket nga dunay daghan kayong tennis racket nga dunay daghan kay mga lansang niya bunal sa moha kanay anaw gigunitan sa tao niya inignay lansang ang tumoy niya human lansang mo taop sa imong lawas niya birahon nila, malangkat ang imong panit, malangkat ang imong unod mga kaigsunan niya. Kini si James, son of Zebedee, sa dihang giputlan siya og ulo mga kaigsunan, ang sundalo nga nagtanaw sa pagputol siyang ulo igsoon, iyag yung gibati nga kini nga tao alagad ginis Ginoo, Dios nga buhi, kay siya man mismo na kumberter ingon nga Kristohanon. Siya ako pod tukal kay ako nagatuo nga kining tawhana alagad sa buhi nga Dios nga naa karon sa langit. Si Apostle Andrew igsoon, gi-crucify siya pero X-type. Mo na ending niya. Apostle Bartholomew,
Mo gyapon no kanabitong gamito nato kanang nga mga labtik-labtik panahon sa Semana Santa unya birahon niya mukalit lang og kalangkat ang imong panit nagkadugo sa igsoon nanto nahurot ang iyang dugo igsoon. So none of us sama sa nahitabo sa ato mga alagad sa Ginoo kaniadto mga apostoles igsoon, none of us are exempted from the problems of suffering. We are in this old world, and ang yawa kanunay maningkamot nga naata ilawom sa circumstances. We are all faced it at one time or another, and many times in our lives. Depende sa atong mga panghitabo sa atong kinabuhi igsoon. According to Job 5:7, yet man is born unto trouble as the sparks fly upward. We are here in this world where Satan is trying to dominate, nga pildi na unta siya mga kaigsunan, presuming to be leaders of this world, yet we know that God's power is still around us and ever willing to comfort us and give us the strength to go on in this life. Now, so ang mga pagsulay, mga kagulanan, may tungod sa bana o kasawa, maabot igsoon, maayo pa kayo siguro sa panahon nga mga nag-uyab pa, sa panahon nga doon na mga problema, ilawom sa circumstance igsoon, problema sa relasyon, problema sa financial, muna nga magkalalis na igsoon, magkalalis na. Financial problems, financial embarrassment will come tungod kay daghan kayo kagutang, unya daghan ang maningil, unya wa kay bayad. Unya ang imong negosyo nga imong giputap at the beginning nga okay ra unta pero gisulayan ka doon ay mga pagsulay ning abot sa imong kinabuhi unya na bankrupt nawala ang imong negosyo igsoon. Unya doon na po itong mga higala nga atong ginatanaw gyud nga mo'y makatabang sa ato panahon sa haruhay o panahon sa mga problema. Yet mahimo na itong kaaway. Musugutang sa dining kalibutan na walay forever, no? Walay fermenting a friends nga mo stick. Like Jesus Christ already sticks closer than a brother. So friends will forsake us. Then, makita po nato nga tungod niya na dunay mga kamatayon nga wala na to expect nga mahitabo igsoon tungod siguro sa resulta sa ato mga practices kinabuhi o wala na to pakaon ang atong lawas sa mga nutritious nga mapagkaon o dili mo tulog og insakto o atong supak ang mga balaod sa maimpang lawas so dunay mga impending death will come. Unexpected igsoon, you can see people are dying every day, thousands of them. Now, karon dili ta exempted ang igsoon. Kay dunay mga panahon sa atong kinabuhi, kita mismo nag-question sa Ginoo, Ginoo, nganong ako man gyud ang gisulayan ini nga damay daghang mga tao diha nga wa man unta na sila nag-alagad og insakto, pero nganong ako man gyud ang igisulayan ini, O Lord? Why me, Lord? Now, unsa man gyud igsoon ang mahitabo sa to kung dunay mga pagsulay sa kinabuhi. You know, God uses troubles and sorrows to make us compassionate and equip us to comfort others. Gialaw sa Ginoo mga pagsulay sa kinabuhi, siguro gusto ta nga maghandom ta nga ang atong panimalay munindot gyud. Makakita tag kanang usa ka nindot nga partner sa kinabuhi o atong mga handom ba nga ang atong panimalay walay kagubot pero moabot gyud ang mga panahon nga di ta kasabot nga dunay mga kagubot nga gialaw siguro sa panahon. Pero ang nakanindot kay kining mga pagsulaya sa kinabuhi, kining mga pagsulay nga atong mabatnan sa atong pagpangalagad sa Ginoo bisan sa atong kini atong lumba sa kinabuhi mga kaigsunan nga makasurvive ta sa daghan mga pagsulay sama niining economic problem or sometimes political problems nga we're all affected. But the good thing is that this wonderful experience, as we look at it, wonderful under circumstances, will strengthen us, mga maligon kita, nga mahimo kita maayo nga instrumento. Makasabot kita sa mga tao nga ning agi og pagsulay sama sa atong nagian. Ha?
In other words, you can be a better counselor to a person nga nangayo nimo og counsel tungod kay ikaw mismo nakaagi sa mao nga pagsulay. Nindot no? Tugutan sa Ginoo nga kita makaagi og mga pagsulay sa kinabuhi tungod kay gusto sa Dios nga kita mismo mahimong instrumento sa pag-inspire sa uban nga pwede ra di ay sama sa mga apostoles katong ato mga disipulo nga mga alagad sa Ginoo nga nagaserbisyo sa Ginoo pero ang ending nila mga kaigsuonan perting paita, they became of course heroes of faith. Ang muna'y gusto sa Ginoo nga bisan unsa pay mga panghitabo sa kinabuhi ang atong pag-alagad o pagtuo kaniya igsoon dili siya mawala. Sama ni Paul. Ingon siya nga kining mga pagsulay sa kinabuhi, kining atong mga problema sa kinabuhi, makapalig-on gyud kanato ingon nga tinuod nga Kristohanon. Pero okay lang, let it be. I-allow sa Ginoo kana mga pagsulay para nga pulig-on kanato kay kung doon na pa'y dako pagay mga pagsulay nga hitabo sa atong kinabuhi in the future. Dili ta mabalaka mo worry because we know already that God is always ahead of us, willing to help us. Now, karon, another reason why igsoon nganong dili ta mabalaka sa mga pagsulay because si David mismo nakagi og pagsulay sa kinabuhi, gitagaan siya og maayo nga daghag panalangin sa Ginoo, pero siya pud mismo ningon nga, ako sa akong kinabuhi nahimo akong hari, nakasala siya pero ang Ginoo maayo gid kayo. Naghihimo siya igsoon bisan naguol siya, naghinulsol siya sa nahimo niya nga salaod, yet we know that David here became so compassionate also of telling others nga when you come to Christ, when we ask for forgiveness and we ask for repentance, we repent before the Lord, God is ever ready to what? Ever ready to accept us just as we are. So, and ready to comfort us also as David was comforted by God Himself. No? Karon, bisan si John sa Patmos, kinsa may naghatag niya igsoon og dugang nga gahom, dugang nga courage to go on in this life under circumstances. It is God Himself from heaven nga dili ta mabalaka tungod kay sure na sure ta sumalas balang kasulatan nga God will continue to enlighten us, to strengthen us, and to take care all of us, and our journey in this life is very, very sure. So karon, troubles and sorrows draws us closer to God. Example na to si Daniel, sa diha nga nag-travel sila gikan sa Israel ngadto sa Iraq, igsoon pagkalayo ana nga travel more than 1,000 kilometers, pero nakita nimo nga sige lang, nagsige siya ampo sa Ginoo, batanon pa sila kaniadto hangtod nga naidara na si kay duna di plano ang Dios siyang kinabuhi nga himuon di siya nga pangulo didto sa Babylonia o sa Persia mga kaigsuonan. After all those years nga na-train siya, unya nahimo siyang good counselor, dili lang kaniadtong panahon na, kundi hangtod karon nga ang iyang kinabuhi is being immortalized to encourage all of us to stay faithful and remain faithful unto the Lord, even to the last drop of our blood or last beat of our heart. So troubles and sorrows draws us closer to God. Unya, kini mga pagsulay pagyud, nakahimo niya og unsa? Gawas nga good counselor siya, kanabang comforter siya, nakahimo niya nga very close to God. Nga imong tanawon ang record ni Daniel Igsoon, walagi bisag black page in his life, o bisag that na lang because Daniel walked with God like Enoch. No? Nindot kayo palandungon na dunay mga tao kaniadto igsoon nga dili mabalaka silang kinabuhi kay sa ilang mga pagsulay bisan ilawom sa langob sa leon unsa man sila nahimong close sa Ginoo nga wa nila panumbalinga mga pagsulay sa kinabuhi sa ilang palibot kundi muhangad sila sa langit o Ginoo, ikaw nahibalo sa kuha, nahibalo ka sa akong kaluyahon nga ako o sa katao lamang o dili ko ligon nga tao pero ikaw lamang ang maghatag na kog ligon nga espiritu nga makalahutay ko ako nining dako nga pagsulay sa kong kinabuhi. Sama ni Daniel, nahimo siyang amigo higala suod nga higala sa Ginoo. Tanawa. So troubles and sorrows draws us closer. Another person kini si Job. Pagkanindot nga kinabuhi ni Job igsoon, ug unsa imong sa iyang panahon makita nimo dito sa
sa iyang dapit nga pirting daghanang panalangin gihatag sa Ginoo. Pero gisulayan siya mga kaigsunan nga bisan gani ang iyang mga friends nimbiya siya, bisan ang iyang kaguling asawa ning kuan siya nagdaot sa iya ha, nag-abuso sa iya ha, o nagsigi o basol sa iya ha. Niya gihatagan siya og sakit nga dili unta angay niyang maekspensyahan siyang kinabuhi. Aning panahon na isong sitwasyon niya, nawala ng iyang mga anak, nawala iyang kabtangan, o niya iyang friends na nawala po, tungod kay baho naman siya, kay puno naman siya sa mga nuka, mga kabahong, o mga dagko kayo nga mga butoy siyang lawas, pero yun siya nga, though, bisag patyon pa ko sa Ginoo, yet I will trust Him. Even so, I will defend my own ways before Him. Kay nahibalo siya nga kini o sa kapagsulay lamang sa kinabuhi. Ang mga butang nga atong ma-acquire aning yutaa igsoon temporaryo lamang bisan sa atong posisyon, sa atong possession, atong kwarta, mga salapi o posisyon nga naa nato nabatnan karon temporaryo ra gid ni. Ang Ginoo ra gyud atong saligan sa atong kinabuhi, ibalik ra ni mga kaigsunan sumala sa experience ni Job, kay siya nagaalagad sa Ginoo nga bisag patyon pa kuno siya, nagpabilin nga higala suod sa Dios, og ang iyang pagsulay sa kinabuhi nahimo siyang very close to God and a friend. Sadrak Meshach and Abednego, atubangan sari siya, O King, even if God will not save us from this very furnace, ngining atubangan aning hudnuhan, sige lang, dili mi mabalaka, bisag isugnod pa nimo dinhi, tanawa mga kaigsunan, miracle of miracles, sigsoon, makita nimo nga tulora ang tao nga gisugnod dito sa hudnuhan, upat ka tao ang nakita, because we know that the powerful Creator was there with them. Tanawa, is there at their back nga ning suporta, ning hatag og kagahom o protection kanila igsoon, og wa gid sila'y paso o mansa silang kinabuhi, og natingala ang hari igsoon og bisan ang mga sundalo, ingana kagahom ang atong Dios. God uses troubles and was us to shape us in the character of Christ. Nakanindot ani mga pagsulay di ay mga panghitabo sa atong kinabuhi kay magtabang og mugna sa atong kinaiya igsoon nga makaibaluta, makasabot sa mga panghitabo sa atong palibot. O it will shape us into a character that is what? That is heavenly. Makasabuta nga kinanglan mo adapt ta kinaiya nga mapailubon mga igsoon. Kinaiya nga kamao mo mapasayloon. Kung dunay tao nga makasala sa to, kinanglan we should learn how to forgive them too and trust our direction, to trust our mga burdens sa atong kinabuhi sa Ginoo, og siya na'y bahala. No? Atong mga kabalaka, kay He can always do something, miracles in our lives. Doon natin mga kabalaka, karon doon ay naminaw ka na to din. Mga kabalaka silang kinabuhi. Siguro problema silang trabahoan, igsoon. Problema sa panimalay. Relationship problem between husband and wife. Or relationship problem between parents and children, igsoon. Nga dugay na kayo. O mga parinti nga nag-away tungod sa yuta. Unya, muduol nga to sa kapilya o simbahan together. Unya, dili magtinanaway, igsoon. Kana dako kayo ng problema, mga kaigsuonan. Burden na sa atong kinabuhi. But remember, kung atong dawaton si Kristo nga atong personal nga manluluwas nga, mutabang sa ato sa mga panahon nga doon ay problema, kining mga problema sa kinabuhi, igsoon, will help us be more closer to God and shape our character that is fit for heaven. Kinaiya, igsoon, nga sama kang Kristo, nga makahimo kita nga kauban ni Kristo didto sa langit hangtod sa walay katapusan. Okay? So God uses troubles and woes nga mo shape sa tong character sama sa hitabo ni Helen Keller. I think you know, Professor Helen Keller, physically challenged, niya, people, you can see him, ug unsa siya, buta siya, but you know, according to the record, nga she was an American author, political activist, and lecturer. She was the first deaf-blind person, buta pa, bungol, to earn bachelor's degree. Tanawa, bachelor's degree. One day, gipangutana siya, someone asked her,
what would be worse than being born blind? And she quickly responded, ingon siya, having sight but no vision. You see, kumpleto ang atong kamot, kumpleto ang atong mata, makakita taigson, pero wala tay handom sa kinabuhi. Wala na to gamita atong talento, ang atong kusog igsoon sa pagtabang sa uban. Because it is always a joy, that we will use our being, our presence here to be an encouragement to others. Be an encourager in this marathon of life. Kay mo'y gustos Ginoo nga magamit kining atong kinabuhi, kining atong talento alang sa kaayo sa uban. Because when Christ came into this planet Earth, He was here to serve humanity. And service must be in our minds always to serve others. Yes, Lord. Yes, others first. Okay? So tanawa ra mga kaigsunan, kini nakapa-closer niya sa Ginoo, ingon siya, I thank God for my handicap. For through them have found myself, my work, and my God. Sa kanindot di ay, tungod sa akong handicap, di ko kakita, di gani ko kadungog, yet akong napalgan ang Ginoo sa akong kinabuhi. Nindot no? Nindot igsoon. I think we also saw this man, no? Born without arms and legs, si neck, Bisisik, Vujisik. He is a painter, swimmer, a skydiver, and a motivational speaker. Pero, ingon siya, na siya anak, no? He said, no matter who you are, no matter what you are going through, God knows it. He is with you. He is going to pull you through. Kanindot no? Kay balong Ginoo, ug unsay nahitabo sa mong kinabuhi. Kay balong Ginoo si maayo sa tong kinabuhi. Ug nabantayan na itong atong igsoon si Nek, nga sa iyang sitwasyon de mga kaigsunan, nahimo siya dakong panalangin sa uban o sa tibuok kalibutan. Even until now, you can see, no, sa Facebook, tanaw nimo, ug unsa siya ka motivational speaker. Igsoon, yun sa gigamit niyang iyang mga kulang sa iyang lawas na nahimo siyang dakong encouragement sa uban. So, imagine if our sinful world, no? If this world now, okay, has no troubles, sorrows, or financial worries, if this world, no, walay storms, walay accidents, walay fights, walay sickness or pain, di na ta maghando maaning dapita mga kaigsonan. Kay ang kalibutan nga atong ginapuy-an, wala na may mga problema, walay mga kabalaka. Would you still long for this? No. Pero nakanindot igsoon, nga kining atong troubles and difficulties in life reminds us that this world is not all there is. Kining mga dapit, kining dapit nga atong gipuy-an karon, dili ni dapit nga forever kita magpuyo tungod sa pagkadaghan ng kalanrakas nga mga problema sa kinabuhi, dili lang sa ato personal, dili lang sa atong kompanya o bisan sa tibuok kalibutan igsoon. We should always be grateful that we have a God who is always kanunay naga-comfort, nagahatag ka na dugang gahom, nga dili kita mubiya sa pagpangalagad sa Ginoo kay sure na sure. According to the Bible, if we trust Him, sigurado, He will continue to what? To bless us and give us strength and bring us through the heavenly place where eternal peace and joy will be experienced by all of us. So, the ultimate solution is now to have the power to overcome so on. Ingon si Helen Keller, God doesn't promise security from life's storm, but security in life's storm. God doesn't always call the equipped, but He will always equip the called. In the long run, avoiding danger is no safer than outright exposure. The fearful are caught as often as the bold. So musugot ang sadili, na mantaaning kalibutan ng mga kaigsunan, we may be under circumstances in life, mga problema, mga tanghaga, mga pagsulay sa kinabuhi nga dili atong hinimo, pero hinimo sa ubang tao
Yet we certainly believe nga all things work together for good according to His best plan. Kaya atong gitunan sa primero daan, primero na itong gabi, atong Sunday son, nga God's plan is perfect and no question. Okay? So makita na mo nga God Himself also went under circumstances. Tanawa ra gud na. Siya tag-iya ning kalibutana. Siya naghimo nato. Pero pag-abot niya diri sa kalibutan ngayang gihimo o mga tao ngayang gihimo, wag ni siya dawata siyang kaugalingon nga mga katawhan. Unya gikoronahan pagid siya og tunok mga kaigsunan. Jesus Christ was rejected, mocked, falsely accused, tortured, and crucified. Kagarabi gyud. Unya asa man ding amahan sa dihang si Kristo iyang anak gilansang o gibunalan igsoon dito glatigo dito sa kang Caesar's Palace, so dito sa area diin siya gibunalan, igsunanto siya nagkadugo, hapit na mahurot ang iyang dugo. Where was God? While He was there, having this trouble, igsoon, under circumstances. Nganong wala man luwasa sa Dios Amahan ang iyang anak. Ipadala diri sa yuta niya, iya man gialaw kining mga panghitabo sa kinabuhi nga hapit hurot dugo ni Ginoong Kristo dito, giula niya dito, gibunalan. Kay nakita sa Dios Amahan mga kaigsunan mo ni nga Christ, our God, nga He was looking what the world could not see. Kita dili ta makakita nga beyond that cross, there is that unconditional love. Gipakita sa Ginoo sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan, John 3:16. Whosoever believeth in Him should not perish but have everlasting life. Because beyond the cross, God the Father saw millions marching into heavens. Nga naman kay nakasabot sila nga ang sakripisyo sa iyang anak, si Jesus Christ, nga gipadala diri sa yuta, is to save mankind nga dili diya tiaw ang resulta sa mga salaod, mga pagsupak nato sa Dios o siyang pagtulunan mga kaigsunan bisan sa iyang mga balaodnon din sa yuta nga kita nakasala. O tanawra niya, the moment we accept Him as our personal Savior, He will give us, impute us with righteousness. Igsoon ihang kaugalingon nga pagkamatarong kay nga atong pagkamatarong sama man sa trapo, hugaw man kay sa nga katanan, igsoon, o sa diyang atong dawaton siya nga atong persona nga manluluwas, iyat ang baguhon, o nga himuon ta niya mga pinalangga nga mga anak, nga from this time on, according to His best plan, He came into this world, not for the righteous, but for the sinners like us, like me, like Pastor Casio, okay? Para nga kitang tanan, unya, someday soon, will be neighbors in heaven, no? Kapamilya, no? Kapuso, kapatid, kapaglaom. That is how the Father described sa wala niya nakita igsoon ang kasakit sa iyang anak dito sa Kalbaryo sa cross o giunsa pag-anto sa iyang anak, but He saw at the back of the cross, behind the cross, He saw millions marching towards heaven. So, often when troubles come upon us, we think that God is destroying us. No. But sometimes God need to press us against His shoulder, tuning us like a harp so that we might make more beautiful music for Him. So God bless us all, and let us pray. Magampo ta. Almighty God, salamat gyud dining kagabion. Ngay mong gitugot nga kini nga topiko o Dios sa among pagatunan, nga among masabtan ang imong manindot nga plano sa imong katawhan dinhi sa yuta o Dios, nga bisan tuod ang yawa na ningkamot sa paglumpag kanamo sa lagkanlain nga paagi. Apan o Dios, Ikaw mahigugmaon sa pag-amuma o paghatag ka na mugdugang nga gahom nga dili kami angay nga mabalaka o madiskuryo sa kinabuhi under circumstances. Circumstances may not be our own making, but it is the making of other people. Pero hinimo sa ubang tao ang mga pagsulay nga among nasugatan. Yet we believe nga God, our loving Lord, You are willing to assist us and comfort us in times that we are
that we need comfort. We are having problems in this life. Lord, we still have a long journey in this life under your care, according to your timetable. But certainly, malipay gid mi Ginoo nga ikaw magapadayon sa pag-amuma, sa pag-atiman, nga sumala sa imong saad, gadili magabiya ka na mo hangtod sa walay katapusan. You will always be with us until the ends of the world as we trust and depend on you and trust our future, our direction, our families, and our plans into your hands. Certainly, we are very sure of that wonderful gift that you have prepared for us, as you have been telling us that eye hath not seen or ear heard, have entered into the heart of man, the wonderful gift that you will give to us, share to us someday when you come back. Help us to remain faithful and loyal to you, and bless us now. In Jesus' name we pray. Amen. Daghang salamat mga kaigsunan, and have a good night.